mga provincial mga katropa midaig sa mga busy mayor sa ilang pagtap sa usa ka survey agency mga katropa. Sa kay lagi pa survey. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, gidayeg karon sa Junta Provincial ang mga Vice Mayor sa probinsya Sugbo nga naguna sa gipahigayong survey sa Boses ng Bayan. Si Bukal Mike Villamor sa ikalimang distrito sa probinsya Sugbo mo'y miduso sa resolusyon pag-commend sa mga opisyalis diya mismo sa probinsya Sugbo. Ang maong listahan naglakip na ni Vice Mayor Richard Strigan sa lungsod sa Sugod nga mo'y naguna sa maong survey. Si Vice Mayor Margaret Margo Frasco sa lungsod sa Liloan mo'y nakuha sa ikapat nga pwesto sa maong survey, samtang si Vice Mayor Froilan Quinio sa lungsod sa Compostela may anaa sa ikaunom. Si Vice Mayor Gino Sepulveda sa lungsod sa Bourbon may nakakuha sa ikapitong pwesto, samtang si Vice Mayor Gerald Villamor sa lungsod sa Carmen anausab sa ikawalo nga pwesto. Ang maong survey gibase sa performance sa local legislation, community engagement ug service excellence gikan Enero hangtod Disyembre tuig 2025. Ang Boses ng Bayan survey alang sa 2025 gipahigayon sa Transparency, Good Governance and Accountability Advocates nga nagbase sa satisfaction rating o trust rating sa performance ngadto sa opisyalis sa probinsya Sugbo. Ang maong survey gayon nakuha og maabot sa 6,000 ka mga hamtong sa probinsya Sugbo gikan Disyembre 15 tuig 2025 hangtod na Enero 5 tuig 2026. Sa ato mga katropa diha nga nagalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mapektar sa itong mga mata. Ano na kinilutin, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kinakatropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Exciting! Good morning.